Mga driver sa tanang pampublikong sakyanan sa Mandaue, pakuhaon na og team clearance. Atol kini sa regular session kagahapon sa Mandaue City Council nga gihimo sa Vice Mayor's Office. Gipalabang ang proposed ordinance ni Konsehal Jimmy Lumapas. Nagmando kini sa mga drivers sa PUJ, taxi, ug bisan tricycle ug uban pa kamulukat na og team clearance. Tuyo niini nga ma-monitor sa syudad ang mga violations ug citations nga na-issue sa mga drivers ug mapaningil sila. Kung mapakya sila pag-settle sa mga balayronon, dili sila isyuhan og team clearance. Matud ni Lumapas, gikinahanglan kini kay daghang mga driver ang wala lang manumbaling sa ilang mga balayronon tungod sa lain-laing traffic violations. Miuyon na usab ang kadagkuan sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue sa maong ordinansa. Daghan na buo kaayo ang mga driver na na-accumulate na ang bayronon bitaw nila sa atin. Isyuhan sila og citation, ilabay lang uban gision, dili sila moadto sa team office to settle the violation. Can help very much sa operators. Kaya ang operators mangod mo ay mga biktima ani kay at the time ma-impound ang vehicle, di magina na mo i-release ang vehicle unless mabayaran ang delinquency sa driver. Naanay existing ordinance na.